Daghan ang mangutana, asa man ang tinuod nga simbahan? Apan sa dili pa ta ato tubagon kana, usa sa makapainteres nga pangutana mao kini, kanusa man natukod ang imong simbahan. Kay kung magisgot ta og relihiyon, ang kasaysayan importante kaayo. Ang Katolikong simbahan nagtudlo nga kini gitukod ni Hesukristo ug sa mga apostoles sa unang siglo, AD 30 to AD 33. Ang Eastern Orthodox Church mibulag sa Roma sa Great Schism niadtong 1054. Ang Lutheran Church nagsugod sa Reformation ni Martin Luther niadtong 1517. Ang Anglican Church na porma niadtong 1534 sa panahon ni King Henry VIII sa England. Dinhi sa Pilipinas, daghan usab nga mga denominations ang adunay kaugalingon nga kasaysayan. Ang Methodist Church nagsugod niadtong 1738 pinaagi kang John Wesley ug miabot sa Pilipinas human sa panahon sa mga Katsila. Ang Seventh-day Adventist Church natukod niadtong 1863. Ang Iglesia Filipina Independiente o Aglipayan Church natukod niadtong 1902 pinaagi kang Gregorio Aglipay. Of course, ang Iglesia ni Cristo natukod niadtong 1914 pinaagi kang Felix Manalo. Ang ubang mga relihiyosong grupo nga makita nato karon adunay mga mas bag-ong mga pitsa sa pagtukod. Ang Jehovah's Witness nagsugod isip Bible Student Movement niadtong 1870s ug opisyal gayod nga nailhan isip Jehovah's Witnesses niadtong 1931. Ang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints o Mormons natukod niadtong 1830 pinaagi kang Joseph Smith. Ang Members Church of God International, ang dating daan, nagsugod niadtong 1977 pinaagi kang Eliseo Soriano. Ang Jesus is Lord Church natukod niadtong 1978 pinaagi kang Eddie Villanueva. Busa kung mangutana ka, kanusa natukod ang imong simbahan? Importante ang pitsa. Apan mas importante ang pangutana, asa man niini ang adunay walay pagkabugto nga kutay gikan sa mga apostoles hangtod karon. Ang Katolikong simbahan nagtuo nga sukad sa panahon ni San Pedro ug sa mga apostoles adunay apostolic succession o walay putol nga linya sa pagpangulo ug pagtulunan nga nagpadayon sulod sa kapin 2,000 ka tuig. Daghang relihiyosong grupo ang mitungha sa kasaysayan. Ang uban natukod sa 16th century, ang uban 19th century, ang uban 20th century. People come, people go, but the church remains. Ang mga emperors, mga hari, mga dictators ug mga nagtukod og mga lain-lain nga mga kalihukan nangagi og nangahanaw na, apan ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagpadayon gihapon sa iyang misyon sa pagmantala sa maayong balita hangtod karon. Busa sa pagtanaw nato sa kasaysayan sa mga simbahan, dili lang nato pangitaon ang pitsa sa pagtukod, apan usab ang padayon nga pagka matinud-anon sa misyon nga gisugdan ni Kristo og gitugyan sa mga apostoles.